bara nang le kubuy no borotong na kya angka zazilia. Mar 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 khano motma bara nang le kubuy no borotong na kya angka zazilia. Nono tiyani mang nono tiyani mukha. Bakatai ang pati tinay ka, rangkak bakatai ang pati tinay ka. Bakatai ang pati tinay ka, rangkak bakatai ang pati tinay ka. Mar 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 kano motma bara nang le kubuy no borotong na kya angka zazilia. Tong na shawir dineng le sabon na ang kiri tong na shawir dineng zaseng mata zaseng tong sakali tong ganeng kaham hamya nono tiye mono tong ganeng asik bay neng makok denya asik bay neng kakok chomya bakatai ang pati tinay ka rangkak bakatai ang pati tinay ka bakatai ang pati tinay ka rangkak bakatai ang pati tinay ka. Kakra cumai ko bonja abole ni goron ha abole ni goron ha onno kakra cumai ko bonja abole ni goron ha abole ni goron ha yang tanggo no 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 fayo ashakero no no hamjago jadu na kanabo tong din nini waring no ang nai wi tong mana ono khakra chumai ko bonja abole nini goron ha abole nini goron ha na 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 jadu na kanabo tong din nini
waring no anai wi tongmano Ono khak khara chumai ko bonja